Amahan ng mga Dios, dalaygon ka nini kahaponon ni mga orasa. Salamat kayo sa imong pagtabang kanako karon gada Holy Spirit. Salamat kayo sa kumbaba Lord, ikaw maga sulti ngadto kanila pinagi sa kumbaba Lord. Makasabot ang mga katawhan sa tibuok kalibutan sa kamatuoran. Jesus mighty name, salve by precious blood of Jesus. Amen. Kapirin ko sa family. Arita kang Job. Unsa ang kinabuhi ni Job? Nagyon diri sa Job chapter 1, akong basahon. Kita itulan ang matarong nga kinabuhi ni Job. May usa ka tawo nga ginanlag Job nga nagpuyo sa yuta sa Uz. Matarong ug walay ikasaway sa iyang kinabuhi. May pagtahod siya sa Dios ug naglikay sa paghimo og daotan. Dos, aduna siya 7 ka anak nga lalaki ug 3 ka anak nga babaye. Aduna siya 7,000 ka mga karnero, 3,000 ka mga kamilyo, 500 ka parisan nga mga baka, 500 ka mga bayeng asno. Aduna usab siya daghang mga sulugoon. Siya ang pinaka adunahan sa tanang tao dapit sa sidlakan sa Israel. Nabatasan na sa iyang mga anak nga lalaki nga magpulipulis sila og pakumbira sa ilang matag kapinoy-anan o patambungon nila ang ilang 3 ka mga igsoong babae. Sa mataghuman sa kumbira maghalad gayud si Job aron mahinduan ang iyang mga anak. Sayo pas siyang mubangon ug maghalad sa mga halad nga sinunog alang sa tagsa-tagsa niya ka mga anak, kay naghuna-huna siya nga bisag nakasala ang iyang mga anak ug nakasulti og daotan batok sa Dios. Mao kini kanunay ang ginahimo ni Job. Ang unang pagsulay kang Job, bisan siya matarong atubangan sa Dios. Ningon diri sa 6, usa ka adlaw ni ana nagtigom ang mga anghel sa presensya sa Ginoo. Ug uban kanila si Satanas. Mingon ang Ginoo kang Satanas, asa ka gikan? Mitubag si Satanas sa Ginoo, naglibot-libot ako sa kalibutan. Mingon ang Ginoo kaniya, nakamatikod ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama niya sa kalibutan. Matarong siya ug walay ikasaway ang iyang kinabuhi. May pagtahod siya kanako ug naglikay sa paghimo og daotan. Mitubag si Satanas, gitahod ka lang niya tungod kay gipanalanginan mo siya. Yes, gipanalipdan mo siya og ang iyang panimalay. Apil ang tanan niyang kabtangan. Gipanalanginan mo ang tanan niyang gibuhat. Busa, midaghan ang iyang kahayupan sa tibuok kayutaan. 11. Apan kuhaa gani ang tanang anaa kaniya og sigurado gayud nga musulti siya daotan bato kanimo. Mingon ang Ginoo kang Satanas, sige, kuha ang tanan nga anak kaniya. Apan ayaw siya hilabte. Busa mabiya si Satanas sa presensya sa Ginoo. Usa ka adlaw samtang nagkumbira ang mga anak ni Job sa balay sa ilang kamagulangang igsuon, may tawo nga miadto kang Job og nagbalita, nagdaro ang imong mga baka og nanabsab ang imong mga asno duol kanila. Sadyang kalit kaming gisulong sa mga sabyanhon, guyod nila ang mga hayop o gipamatay ang imong mga sulugoon. Ako ra gayoy nakaikyas sa pagsugilon kanimo. Samtang nagsulti pa ang maong tawo, may laing tawo nga miabot og nagbalita, naigo sa kilat ang imong mga karnero ug ang mga magbalantay. Ako lay nakaikyas sa pagsugilon kanimo. Samtang nagsulti pa siya, may lain na usab nga miabot og nagbalita
gisulong kami sa tulo ka grupo sa mga galdianhon. Gipangawat ang imong mga kamilyo o gipamatay ang imong sulugoon, mga sulugoon, ug akulay nakaikyas sa pagsugilon kanimo. Samtang nagstorya pa siya, may lain na usab nga miabot og nagbalita. Samtang nagkumbira ang imong mga anak didto sa balay sa ilang kamagulangang nga igsoon. Kalit lang nga mihapak ang makusog nga hangin gikan sa disyerto og nabungkag ang tibok balay. Nalumpagan ang imong mga anak ug nangamatay sila. Ako ray nakaikyas sa pagsugilon kanimo. 20. Pagkadungog ni adto ni Job, mitindog siya o gigisi niya ang iyang biste. Unya gikiskisan niya ang iyang ulo o mihapa sa yuta sa pagsimba sa Dios. Miingon siya, nataw ako nga walay dala ug mamatay usab ako nga walay dala. Ang Ginoo ang naghatag sa tanan nga anaa kanako. Og siya usab ang nagbawi. Dayigon ang ngalan sa Ginoo. Luyo ning tanan, wala makasala si Job ug wala niya basula ang Dios. So anhi nga punto mga higala, mga igsoon. Ato ning himay-himayon, isa-isahon. Una, usa siya kadato si Job sa iyang kinabuhi sa sidlakan nga bahin. Nagtigom ang mga langit nung binuhat. Naausab si Satanas ni kuyog ni apel sa tubangan. Mingon ang Ginoo kang Satanas, asa kagikan? So nangutana ang Ginoo sa kang Satanas, asa kagikan? Sa may tubag ni Satanas, mitubag si Satanas sa Ginoo, naglibot-libot sa kalibutan. So si Satanas daay mga higala, naglibot-libot siya sa kalibutan karon, kinsa iyang tukbon. Nagiingon diya sa pulong sama sa leon, nagangulob kinsa iyang tukbon. No. Awirtaan ni warning. Ngulob kinsa iyang tukbon. Aron adto asa kadapita hina adto kaigon. Sunod unsay giingon? Gipasigarbo sa Ginoo si Job ngadto kang Satanas. No? Ingon siya. Mingon ang Ginoo kaniya, nakamatikod ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama kanya sa kalibutan, matarong siya og walay ikasaway sa iyang kinabuhi. May pagtahod siya kanako og naglikay sa paghimo og dautan. No? Gipasigarbo sa Ginoo si Job ngadto kang Satanas. Ikaw igsoon, ikapasigarbo ba ka sa Ginoo ngadto kang Satanas? No? Kita ray makatubag na mga higala. Makaingon ta ba? Kadako pa na kong pagkulang. No? Kadako na kong pagkulang. Ningon dire, mitubag si Satanas. Gitahod ka lang niya tungod kay gipanalanginan mo siya. Gipanalipdan mo siya ug ang iyang panimalay. Apil ang tanan niyang kabtangan. Gipanalanginan mo ang tanan niyang gibuhat. Busag midaghan ang iyang kahayupan sa tibuok kayutaan. No? Unsay giingon? No? Unsay giingon sa Ginoo ngadto kang Satanas, may tinahuron si Job kanako. Dunay kahadlok naglikay sa dautan. Nya unsay giingon niya? Nitahod lang na nimo kay imo man gipanalanginan iyang mga buhat. Imo man gipanalanginan ang iyang mga buhat, no? To didaghan iyang mga kahayupan, nitahod lang na nimo. Oh. Nanano? Unya unsay tubag sa Ginoo? Pero nihangyo si Satanas, no? Sa Ginoo niingon ay sa 11, apan kuha gani ang tanan naa kaniya og sigurado gayud nga mosulti siya dautan batok kanimo.
Oh, ngilngig kay si Satanas, no? Gihangyo ni Satanas ang Ginoo. Ingon siya. Mingon ang Ginoo kang Satanas, sige, so nagdeal sila. Sige, kay nakita sa Ginoo unsa ka mas sincero si Job ang nangalagad ngadto kaniya. Amen. Kita ka mga higala. Asa ka dapita. Murag wala rin tas kumingking, no? Ni Job. Hallelujah. Ingon ang Ginoo, kuha ang tanan nga anak kaniya apan ayaw siyag hilabte. Busa bibiya si Satanas sa presensya sa Ginoo. Usa ka adlaw ni ana. Number 1, unsay giingon? No? Kalit. Oh. Nanibsib. No? O nikalit ang mga sibyanhon. No, gipangguyod ang ilang mga hayop. O gipamatay ang mga sulugoon. Ngilngig si Satanas, no? Mo action siya kamatay. Mo kuan gud siya ba? Mo porso gud siya ba? Na ingon. Sunod, wa pa gani nagkamagsulti ang primero, ang ikaduha nasad unsay giingon diri sa ikaduha. Niingon siya. Kalit ang imong mga karnero og naigo sa kilat, no? Naigo sa kilat ang mga karnero o ang mga magbalantay. Yes. Bigid si Satanas ba? Binlanlag usa aron maka-report. No? Sa upat ka katalagman, binlan lang niyang usa aron adunay maka-report. Hallelujah. Sunod, ingon sa Dios sa to, naigo sa kilat ang imong mga karnero. Nya din nakaikyas siya. Number 3, gisulong kami sa tulo ka grupo sa mga Kaldianhon. Gipangawat ang imong mga kamilyo o gipamatay ang imong mga sulugon. So nakaikyas gid siya. Ikaapat, nagkumbira ang iyang mga anak. Naigo sa samtang nagkumbira ang iyang mga anak dito sa balay sa ilang kamagulangan nga isuon, kalit lang nga mihapak ang makusog nga hangin, no? Hangin gikan sa disyerto o sa dito pa sa lain nga pinulungan sa lain nga Bisaya, Alimpulos, no? Og nabungkag ang tibok balay, nalumpagan ang imong mga anak. Og nangamatay sila. Binlan gihapon usa ako rin habilin. Hallelujah. Pagsulti niya niini gigisi ni Job ang yang biste. Og nagpakiskis siya, yang giskisan niyang ulo, nagpaupaw siya, dahil nihapa siya sa yuta. Unsay giingon niya dinhi? Pagkadungog ni Job, niadto ni Job, mitindog siya o gigisi niya ang iyang biste. Unya naggikiskisan niya ang iyang ulo o mihapa sa yuta sa pagsimba sa Ginoo. Unsay iyang gilitok mga higala, miingon siya, natawo ako nga walay dala. Og mamatay usab ako nga walay dala. Ang Ginoo ang naghatag sa tanan nga anakan ako. Og siya usab ang nagbawi. Dayigon ang ngalan sa Dios. So ani mga higala, mga igsuon, no? Siya ang atong salamin, si Job, sa iyang kinabuhi. Ngilngig, no? Bisan siyang pagkamatarong, gisulayan siya. So sa ato pa day mga higala, dili gyud di ay ta exempted, no? Gipasigar po pagani si Job sa Ginoo ngadto kang Satanas. O dili gyud ta exempted sa mga kasakitan, sa mga pagsulay, sa mga circumstansya, sa mga kalisod, no? Dili day ta exempted mga higala. Dili ta exempted. Nganuman, si Job gani, kipasigarbo pagani sa Ginoo ngadto kang Satanas, ni abot sa iyahangan back to zero. No? Mabasa na to back to zero. Wala, hundos tanan. Unsay gingon niya? Hubo siya na tao ni kalibutan na ug wala pod siya madala ini kamatay niya. Glory to God. Muna atong mahinumduman mga higala, dili ta exempted sa tanang mga kasakit tining kalibutan na. Ngano man? Kay ngano? Unsa may purpose niya na? Nga kita
Agay daw tang maglipay. Nga kita makaambit sa kasakit sa Dios. Amen? Mao na siya ang purpose mga higala nga bisan kita nag-aalagad sa Dios, dili ta exempted sa mga kasakitan. Naagid na, no? Ug magapamalandong kita kanunay. Nganong nga wala siya makasala tungod kay wa siya nanungo. No? Wa siya nanungo, wala siya ningon buisit ning kinabuhi na wala tay mabasa. Sumuabot sa tong punto di mga higala, mamalandong kita diha sa Ginoo. Lord, mutuaw kita. No? Mutuaw kita mga higala sa atong kinabuhi. Mao po na ako ang share kanyo mga higala. Nga sa atong kinabuhi, may nangalagad ta og Ginoo, dili ta exempted sa mga pagsulay, sa mga kasakitan, sa mga circumstansya, sa mga panghitabo sa dagan ning kalibutan na. Pa-cover kita kanunay sa blood ni Jesus. No? Pa-cover kita sa blood ni Jesus kanunay. God bless.